Proud ta kayo sa tong kuya ba kay mamalain na. Wow. Uy, B, subya kaya ko kuya. Ay, kabala ka. Ako'y bahala ato. Basig mahadlok ka. Di lagi. Guwapo, ano eh? Ay, be! Hiya. Ay, buntag ya. Boss, ang buntag ra boss. Boss, may ang buntag boss. May buntag. Si Toyo. Boss, mamulay ko si mong manghod. Nya, ay, be. Tinuod? Kuya, mamalay siya. Ay, be. Kano sa ba maka nagsuyok? Dili mamigar suyop boss. Pagtarong mo ba? Di ko gusto pala-pala yung kabuuan ako manghod. Boss, seryoso ko si mong manghod, boss. Inyang saon man na, nga ako, di ba ko seryoso sa imo ha? Tinuod lang. Kagaya kong chance, boss. Nga mo taas? Di naguro eh. Di, boss ba? Gumaol ako yung mong manghod. Wow. Ay, ay, gugmao eh. Palangga, magapon na mo na. Lahi jud na maminyo boss. Eh, kano sa pa makanaduglaber? Ay, ano, boss? Tanawa, oh. Nangato na sa kato. Ya, ayaw pag-anak sa kong kuya biya. Ya, gigwag maman ako ni siya ya. O, ikaw raman higugma. Kami, wa milabot, anak. Kita lang mong istorya, boss. Uy. Boss, bisag ngani lang ni akong igsoon, maayo ni siyang tao. Ang problema, kao ba na? Kay ilag batasan ang tawana eh. Tanawa na isa kauban niya, Dio. Tanawa, tanawa. Huwag mong subukan. Istoryahay ko, be. Kung saan yung plano ni mo? Ya, plano na mo ya, magpakasal nami. Ay, dili, pwede. Bride ka, nyo, magpakasal ka sa flower boy. Tayo ko man eh. Be, di ko musugot ang kaslon mo. Ya, na ako'y gusto iingon sa imo. Isulti, be, samtang sayo pa. Sulti. Ya, buntis kuya. Ay, ka. Kinsa na kabuntis ni mo? Ako, boss. Ay, kabuang. Kabalo ka, be, usi magibuhat. Giugaw-gawa ni mo itong angkan. Grabe pod makadaw-daw tawana eh. Paminaw mo. Sugot ko, minyuan ni mo sa AB. Pero pagbalik ni mo, dapat dako na ka, ha? Okay ra na iya, dali ra ang panahon. Sige, boss. Bumalik namin. Magdako namin. Ikaw, AB, sulod. Sige boss, ato na mi. Sige, balik ka mong managko na mo, ha? Kaysa, murag na scam man tabay. Dili nang tabrag ko.